As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name, knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we can. We'll be blessed because we can. Sa ngalan, samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maanaaw sa kanin. Gisaulog karon sa simbahan ang piyesta ni San Carlos Borromeo, usa ka obispo, nahimo sad ni siyang kardinal. Sayo kay ni siyang napari, mga 20 pa lang iyang edad, or wapa ba to'y 20, niya ang iyang uyuan nga si Pope Pius IV, maoy mitudlo niya sa taas nga mga posisyon sa simbahan. Nataw siya ni atong tuig 1538, namatay po siya sa tuig 1584. So mga 47 years old na ni siya. Pero dako kay siya nahimo sa simbahan. Gani ang ato dihang seminaryo, San Carlos mana Seminary College. So si San Carlos na. So gigamit siya tungod kay daghan siya nahimo sa pagpalambo sa simbahan. Gigamit niya ang iyang gasa sa iyang intellectual genius aron paligunon ang atong pagtuo ug alagaran ang mga kabos nga maoy tuyo sa simbahan dinhis kalibutan. Iampo nato nga pinaagi sa pangaman ni San Carlos Borromeo, malig-on ang bukasyon sa mga kaparian o mga reliyoso, mulambo ang bukasyon sa pagkapari o pagkareliyoso, ug makabot unta ang kalinaw sa kalibutan, pinaagi sa pagsinabtanay. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang sa atong simbahan, hatagan unta sa tinuod nga kabalaan sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Nangamuyo kami, Ginoo, bantay diha sa imong katawhan ang espiritu nga imong gibukbo ngadto kang San Carlos nga obispo aron sa walay hunong mabag-o ang simbahan o sa pagpahiangay niya sa iyang kaugalingon sa larawan ni Kristo, makahimo siya sa pagpakita sa naong ni Kristo nganhi sa kalibutan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Busa mangutana ako, gisalikway ba sa Dios ang iyang katawhan? Wala. Ako mismo Israelita, kaliwat ni Abraham ug sakop sa banay ni Benjamin.
Wala isalikway sa Dios ang iyang katawhan nga gipili niya sukad sa sinugdan. Nasayod kamo sa giingon sa kasulatan, mahitungod kang Elias, nangalyupo siya sa Dios batok sa Israel. Busa mangutana ako, sa pagkapukan sa mga Hudiyo, nalaglag ba sila? Wala. Tungod sa ilang pagpakasala, midangat sa mga dili Hudiyo ang kaluwasan aron masina kanila ang mga Hudiyo. Kung ang pagpakasala sa mga Hudiyo nakahatag og hupong nga panalangin sa kalibutan ug ang ilang espirituhanong kakabus makapabulahan pag-ayo sa mga dili Hudiyo, unsa pa kaha kadako ang kabulahanan kung makabig ang mga Hudiyo. Mga igsuon, buot kong masayra ninyo ang usa ka tinago nga kamatuoran aron dili kamo magpakamaalam. Mao kini ang tinago. Ang pagkatig-a sa katawhan sa Israel mulungtad lamang hangtod nga mahingpit ang gidaghanon sa mga dili Hudiyo nga manuol sa Dios. Ug unya maluwas ang tibuok Israel. Sumala sa giingon sa kasulatan, ang manluluwas magikan sa Siyon. Wagtango niya ang tanang pagkadautan sa kaliwatan ni Jacob. Mao kini ang kasabutan nga himuon ko uban kanila, inigpapas ko sa ilang mga sala. Tungod kay gisalikway nila ang maayong balita, ang mga Hudiyo nahimong mga kaaway sa Dios tungod kaninyong mga dili Hudiyo. Apan kay pinili man silang katawhan sa Dios, gihigugma gihapon sila niya tungod sa mga patriarka. Kay dili gayud mag-usab-usab ang Dios sa iyang hunahuna, labot sa iyang pilion o panalanginan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo dili mo biya sa iyang lungsod. Ang Ginoo dili mo biya sa iyang lungsod. Bulahan ang tawo nga imong gitun-an o Ginoo, nga pinaagi sa imong balaod, imong gitudloan. Giatagan mo siya og pahulay sa daotang mga adlaw. Ang Ginoo dili mo biya sa iyang lungsod, kay ang Ginoo dili mo sa likway. Sa iyang lungsod, mubiya sa iyang kabilin. Apan ang hukom, ubanan pag-usab sa katarong. Ug ang tanang matarong ug kasing-kasing magsunod ni ini.
sa iyang lungsod. Kung ang Ginoo wala pa, mutabang ka nako. Dili unta magdugay nga magpuyo ako sa mahilom nga lubnganan. Sa pag-ingon ako, ang akong tiil na dalinas. Ang imong kaluoy o Ginoo, misagang ka nako. Ang Ginoo dili mo biya sa iyang lungsod. Hallelujah, hallelujah. Kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaw ikaw, O Ginoo. Usa ni ana kaadlawng igpapahulay miadto si Jesus sa balay sa usa sa mga inilang Pariseo aron mukaon ug ang mga tawo naniid pag-ayo kaniya. Namatikdan ni Jesus nga dihay pipila sa mga bisita nga nagpili sa labing pinasidunggang dapit sa kan-anan, busa iyang gisulti kining sambingaya ngadto kanilang tanan. Kung dapiton gani kamo pagtambong sa usa ka kumbira sa kasal, ayaw kamo paglingkod sa labing pinasidunggang dapit sa kan-anan, kay tingali unyag may laing dinapit nga labi pang importante kay kanimo, o ang nagdapit kaninyong duha muduol og moingon kanimo siya'y palingkura diha. Unya maulawan ka og mapugos paglingkod sa labing ubos nga dapit. Hinunua kung dapiton ka adto lingkod sa labing ubos nga dapit aron ang nagdapit kanimo muduol og moingon, higala balhin ngari sa pinasidunggang dapit. Sa ingon niini kapasidunggan ka atubangan sa mga tanang dinapit. Kay kadtong magpataas ipaubos ug ang magpaubos ipataas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Dinhi sa atong simbahan, labinag Sunday, naagitay asherit. Nasa diha ang atong lay minister sa gawas pultahan during daily masses niya mutudlo na asa mo palingkoron. Dili ba mo musupak-supak o asa mo palingkoron? Di mo masinupakon? Murag dili mo masinupakon kay naamagid mo ng lingkod sa designated place nga lingkuran. Congratulations, pwede na mo mga matay. Ana. Anong mura mamug na suko. Si San Carlos Borromeo, usa ni kadato kayo nga pamilya. Hangtod karon mga Borromeo, dato man gina. Dito sa Spain, dato gina kay sila. Niya pag abot na niya sa panuigon na teenager, gi-groom gini siya nga mahimo gyung dako nga tao sa katilingban, gipa-educate yung maayo, pero ning shift siya og focus
Dito siya nihatag siyang kaugalingon sa pag-alagad sa simbahan, isip pare nga nahimo pag yung obispo, nahimong kardinal, batanon pa kaistanan. Pero ipakita niya nga wa siya nagpili, wa siya magtanaw nga siya dungganan na pamilya, dungganan na tao. Gibuhat niya kutob sa iyang mahimo ang pag-alagad sa simbahan, labi na gyud sa reformisyon sa kinabuhi sa mga pari. Kaya niadtong panahon na ang mga pari kuha na kayo materialistic, luxurious. Ambot ka karon di na tingali mi no, dili na mi materialistic no, di na sad mi luxurious. Ug mao gani gyapon nanginahanglan taog another or daghang mga San Carlos Borromeo. Kana bang ang hunahuna mao ang pagbuhat unsay gustos Ginoo, unsay gusto sa simbahan. Di ko na bilingi ay mong tupad na unsay imong gustong buhaton, ang pagpalit og slat o pagtigom sa kwarta. Ikaw na pangutan na. Mauna kasagaran nato tigom gyud, tigom. Mao man gyud nay paradigm karos kalibutan, tigom. Unsa may paradigm sa Ginoo? Hatag. Give everything you have. Mao ni ang usa sa dako kayong problema karon sa simbahan. Kay kaming mga leaders sa simbahan natakdan mis kalibutan. Instead nga kami mo evangelized sa kalibutan nga ayaw anang pagka-attach sa kwarta, kami na hinoy na evangelized sa kalibutan nga magsigig tigom og kwarta, kay ang kwarta himuon namong security for our future. Muna salamat kay ninyo nga nitabang sa kumpleto sa atong budget. Hapit naman makumpleto ang budget nato sa Holy Pads para sa retreat namong mga pari karong sugod karong no sa to 7 Martes, Merkules ug Huwebes 7 to 9 mag-retreat ang mga almost 3,000 ka mga pari nga nagrepresent sa lain-laing lugar sa Pilipinas anha sa IC3 kay mamalandong unsaon pagkabalaan. Ang tema ni ining maong retreat, priesthood, a call to holiness. Holiness. Nya unsa man ang holiness? Ang paggamit sa tanang butang sa kalibutan alang sa kaayuhan sa tanan. Dili kaayuhas kaugalingon. Kinsa ninyo dinhi ang nagsigig hatag sa inyong mga bahandi ngadto sa inyong isig katao ta sa kamot. Mga impiernohonon mo. Muna ako sige kog hatag og opportunity dinhi, pamalit mo og slots. Nya unsaon man ni nato mga slots ato ning gamiton para simbahan. Example, ang atong Holy Pads or Holiness, Peace and Divine Salvation, tag 100 ra gid ni pesos per slot para ni sa atong retreats mga pari karong Martes pohon. So namaligya ta og 100,000 ka slots. Unya ang atong halin as of yesterday niabot nag 94,936. 5,064 slots na lang ang nahilabilin. Pakpakan na to. So, ang namalit ani, wa na, nakasunod nas Ginoo. Pero kanang wa mo palit, or ni hunong dayog palit, kaya nakapalit lang ka usarasad ka slot, niya hunong dayon, buangon ka. Wa day kay 100 diha karon, naawa. Hoy, na kay 100 wa. Oy, bisag check up po na ron yung mga bulsa, sobra katunga, na ay 100 pesos. Pero unsa may imong gitagan-an ana, ako ra ba ning ipaniud to pader, ako ning ipliti pader ana. Mao ginayato kasagaran ako
ako. Ang gusto simbahan, hatag, hatag, hatag. Nya kinsa may mo secure nato, kinsa may mo hatag nato sa bahandi. Matod pa diri sa atong unang pagbasa, ang samantoy gibutang sa unang pagbasa, niingon diri si San Pablo, gisalikway bagod sa Ginoo ang mga Hudiyo, kay tungod ni supak sila, tungod kay wa na sila moilas Ginoo. Siya wa. Ang Ginoo gasigig yung atiman bisan pa sa nisalikway niya. Samot na gyud matod pa niya, samot na gyud kamong mga pagano nga gitawag og mga non-believers. Karon kay ning alagad na mamos Ginoo, nituo na mamos among gisangyaw, atimanon sad mos Ginoo. Pasabot kitang tanan ang moatiman nato ang Ginoo. Dili kitay mag-atiman sa atong kaugalingon. Ayaw pagsigig hunahuna anang imong future. Future lies in the hands of God. Kamong mga gidikanan, kamoy mohatag og future sa inyong anak kay magtigom gimog kwarta, makras lang mo kausa sa eroplano karong hapon, iglarga nimo, mabangga lang na imong gisakyan ron inig-uli nimo, patay na kay. Di ba? Fragile kay ta. Fragile, murag itlog sa manok nga kung imong patakaag hikap, buak lang dayon. Wa kitay kusog nga isagang. Sama na ron nagubat na Israel ngadto sa Hamas, Russia ngadto sa Ukraine. Bisag unsa pa sila kadato, naggubat na gani, kagwas gyud kada sa imong wag tangi kada sa imong gipuy-an. Bisag unsaon pa nimo pa-eskwela imong anak, mugubat na gani, hunong ginag-eskwela, di ba? Kuan kay tay. Lingian na imong tupad. Ingna dali ra jud kang mamatay. Ingna ba? Bisag unsaon pa na nimo paningkamot, dali ra kay tang mamatay. Natanawa si San Carlos Borromeo, ka-bright, kabuutan, katsinsiro sa simbahan, 47 years old, patay na. Nganong nitugot man ang Ginoo niya ako, og makaabot ko karong 24, musaysinta naman ko. Pero layo, wara kos kumingking ni San Carlos Borromeo. Maningkamot lang sad ko. Nganong nitugot man Ginoo nga mamatay siya? Kay, wa may problema kanus ata mamatay. Ang problema, unsay gibili nato dinhis kalibutan. Nagtuman bata sa kabubutos Ginoo o wa? Kay mamatay ganita nga nagsigig tuman sa atong kabubuton, wa tay kapuslanan. Muraratag matod pa sa Salmo, muratag mga uhot nga paliron sa hangin o isugba sa kalayo. Uhot ba kanang mga anagong dagami? Wa man ay kapuslanan. Pero kung naatay gibuhat nga maayo, nagsigitag tuman sa sugo sa Ginoo, example, sige kag palit slot, sige kag donate anang imong kwarta nganhas imong silingan nga pobre kaayo, kanang imong silingan nga way atop ang balay hapit, porting tuas balay, imong ayuhon, kay nindot man kag balay, imong ayuhon, nya kay wa na man kay kapalit og atop, kanang imong grahian na may sin nga imong giatop, kuao na nimo ang atop, imo nang iatop dito sa balay sa imong silingan, total ang kanang imong sakyanan na naman ay atop, di ba? Pasti lang dakuan ang grasya. Siging paayo anang balay, siging panindot sa balay, pero ang palibot sa iyang balay, iyang mga silingan naggusbat lang agi, singhagan pagyod, nganlan pagyog mga kawatan, nganlan pagyog mga tapulan, nganlan pagyog mga buangon. Wa in taon ka eskwela nga ikaw diha porting nindutas imong balay sig panindot nya igabot diri simbahan ang isulti gyapos Ginoo, Ginoo tagai intaw kalampusan ang akong negosyo, Ginoo himua intawon kong healthy, Ginoo mulampos untag eskwela akong mga anak. Wa gani kaampo nga ang kanang iyang silingan maka-eskwela sad unta bisan nalag abot nalag grade 10.
Wa gani kat kuot sa iyang bulsa para paeskwelahon kuning mga bata nga wa gyud ka eskwela. Sige lang yapog pangayo. Oy, muratag uhot nga paliron sa hangin. Unsa man ay meaning ana? Matod pa ni Kristo, nagpili mo sa pinasidunggang dapit. Ang kalibutan mura ni siyag usa ka kumbira. Ang langit sad mura sa kunog usa ka kumbira. Dili ta magpili asa talingkod. Unsa may itong huwaton? Maghuwata sa host. Kinsa may host, ang Ginoo. Unsa may gustos Ginoo, ang mosunod kanako, kinahanglang mahigugma sa labing ubos. Ang mosunod kanako, kinahanglang mubiya sa tanan. So salamat sa nibiya sa tanan, nya nipalit og atong mga slots. Sa ako sang umaabot nga birthday, ako naman yung gi-explain ninyo dinhi, naa sa tay special slot nga CTU, Christ Transforming Union. 40,000 ka slots atong gibaligya, tag 100, moabot ning mga 4 million. Unsaon man ninako paggamit, kadakua ba ning budgeta? Mo ta akong giingon, manghatag ta og mga 3,600 ka 5 kilo packed rice ngadto sa mga 3,600 ka mga kabus kaing pamilya dinhi sa atong parokya. Og i-divide ni ang 3,600 og 60 nga mao ang akong edad, mahimo ning 60 katag 60. Highlighting lang sa 60. Unya naningkamot sa ko pagtigom ron og aning mga slot, hopefully makapaayo ko og mga 60 ka mga balay nga gubaon kaayo sa atong parokyano nga pobre sad kaayo dinhi sa atong parokya. Mga 60 lang kanang labing gubaon gyud nga balay nga 60 ka buok. Mao na akong gamitan. Ang kanang kaon-kaon diha inig birthday, di na ko ana, bahala na ang atong pastoral, ang atong finance councils na mo design ana og naa og wa gani di ra sa tamukaon oy luto la ta des kusina. Ang importante do na koy ma-sharean sa akong ika-60 nga edad, kay basig anhir ako kutob sa 60 wa nay 61, di ba? Nya kamo gusto mo mutabang nako ani? Pamalit mo slot, tag 100 ra, naasay 60 slot challenge. 6,000 sa nisiyang. Pili lang mo diya, arang-arang inyong income, appeal most challenge, 6,000. Di kayo maayo ang income, 1 slot lang, 3 slots. Na ini-text nako nga nakapatandog sad nako, no? Usa ka taxi driver, ning pada siyag 500 pesos. Iyag yung gihaguan og tigom ang 500 sa kagamay sa iyang kita, sa kadaghan sa iyang giatiman mga anak pa. Nagtigom siya kay matod pa niya, sige siyag paminaw sa akong mga humili og nakatabang kay niya nga nakaguide niya sa pagtrabaho isip taxi driver og sa iya sang pagpakigrelasyon sa uban. Nya isip pasalamat, ingon siya, palit yo kog slot pader. Pobre ra in taon kay ko, pinobre ra na nako sa matas Ginoo, kining tawhana mo ay pinusas mga dagko kayog nahatag kaysa kanang naay mga milyon diha, milyon unya ang ihatag 1 slot ra. No, obisa pa kining muhatag nag 100,000 nya naa kay millions, agamay ra kay nastanan. Kadto siya almost zero ang iyang excess kada adlaw. Siguro ko naputo sa tus utang, way siguro gi 5-6 adto. Pero ningkamot gi siya share para sa simbahan. Nindot no? Wala mamugwa manindot Unya ang ato sang DSAP kaning investment slot, kinsa ninyo diay na 500,000 pesos ibutang usa na dinhis ato. Naapatay 44 slots nga available, tag 500,000 pesos per slot ni siya. Unya ang atong halin niabot nag 96 slots. Unya
ang atong nadawat nga actual cash investment niabot nag 79 slots. Napay 17 sa mga pledges na wap ama remit. No, ato sa ning iampo nga ma-remit na ni. Kay haron mabayra na gina nato diha. Nagkinahanglan lang ta diha aron ma-close na gid siya. Nagkinahanglan ra tag mga 94 siguro ka slots or 90 slots kuana na nato ma-close na ba kay mahangyo-hangyo naman nato nya makatukod na tagsugod sa atong dako nga project para sa dako nga kalambuan nga mao ang atong Columbari. Nindot kay nas tanan nya unsa man mao ni ang paagi sa pagpili sa pagsunod sa Ginoo kaysa pagpili unsay atong gusto. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, ang Ginoo dili mobiya sa iyang lungsod. Niya ang Ginoo nato, pero di sad siya mamugos kung dili nato siya pilion. Niya, kuyo grasya nato. Dili parehas yawa ba, nga kundi nato pilion ang yawa, mangablit gina siya, mangabkab gina siya. Ayaw lagi pagdunit diha, tiguma na, padakin ang imong balay, padakin ang imong yuta. Si St. Charles Borromeo, ingon siya, padakan ko ning simbahan, ninduton ko ning simbahan, dili ang akong kaugalingon. Mo na ang Ginoo. Sige, katapos ang lingi sa imong tupad. Ang di mo lingi ha, kuyog siyawa. Ilingi imong tupad. Ing na sugod karon, pilion nato ang pagpanghatag. Sige, ina. Nindota. Wa gyud mo lingi ang tanan. Sige na, manindog na ta katong manghatag. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, magampo kita ngadto sa atong amahan aron makakat-on kita sa iyang kinabuhi ni Kristo. Busa malaumon kitang moingon, amahan pamatia kami. Amahan pamatia kami. Nga kita isip usa ka simbahan, mugawa sa atong kaugalingong kalibutan, aron sa walay pagsapayan sa kaugalingon, mualagad kita sa uban, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga sila nga naa sa publikong mga buhatan, mubuhat sa tanan aron maalagaran ang katawhan, inay pangitao nila ang ilang personal nga tingusbawan, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga magpasalamat kita kanila nga nakapangalagad kanato sa nagkadaiyang mga paagi, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga ang mga masakiton o ang mga idaran, tahuron ug tagdon sa ilang mga kabanay, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mamanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga sila nga naguna kanato gikan niining kinabuhia, dawaton ug makadayon na didto sa gingharian sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Makagagahom og manggihatagong Dios among amahan nga langitnon, dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy namo nganha kanimo sa pangama ni San Carlos Borromeo imong obispo,
pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Blessed are you, Lord, God of all creation. Thanks to your goodness, this bread we offer, fruit of the earth, work of our hands. It will become the bread of life. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagkay paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Tanawa Ginoo ang mga halad nga gibutang diha sa imong mga altar aron paghandom kang San Carlos. Itugot mga pinaagi sa gahom ni ining sakripisyo sa mga imo siyang gihimong panigingnan diha sa pag-amping sa katungdanan sa pagkaobispo o diha sa pagpangalagad sa makanunayong pagkamaayong magbalantay. Kami usab imong himuong mabungahon diha sa kasing-kasing nga kinasing-kasing nga pagpamuhat sa maayo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Carlos Borromeo, sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panag-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayud kanimo ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos nagadayeg kami sa imong kahalangdon sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini maawang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alag kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo, makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahanam nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, hindi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanunan sa matag adlaw, ihatag ka na mo karon adlaw. Ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. Dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunua, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, haron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang kahumugan, himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa,
ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sad kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. One bread, one body, one Lord of all. One cup of blessing which we bless, and we, though many, throughout the earth, we are one body in this one Lord. Gentile or Jew, servant or free, woman or man, no more. One bread, one body, one Lord of all. One cup of blessing which we bless, and we, though many, throughout the earth, we are one body in this one Lord. Magampo kita. Nangamuyo kami Ginoo nga ang mga sakramento nga among gikalawat maghatag kanamo ni anang kalig-on sa kalag nga nakapahimo kang San Carlos nga matinud-anon sa iyang pag-alagad ug mainiton sa paghigugma. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang lingkod sa makadiyot. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang gasa sa Diyos non nga pag-atiman, divine care. Unya mahitabo ra ni nato kung ang atong pilion kanunay mao gyud ang Ginoo, dili ang atong kaugalingon. So salamat sa nipili sa Ginoo ug nagsuporta nato dinhi sa ato karong misa
o sa atong mga slots. Ang atong holy pads na apatay 5,064 slots nga available, tag 100 pesos per slot. Unya naasad ni siya 30 slot challenge, tag 3,000 pesos. As of yesterday, nakadawat na tag 898 ka 30 slot challenge. Nya kining CTO or Christ Transforming Union na apay 33,725 slots nga available, na tag 100 pesos per slot. Nya nasa ni siya 60 slot challenge. As of yesterday, nakadawat na tag 75 ka 60 slot challenge. Ang deadline di ay sa Holy Pads karon na lang ning Martes, kutob November 7. Nya kaning CTO ang deadline ani November 24. Nya ang kaning atong investment slots nga DSAP or Divine Solution and Prosperity na apay 44 slots nga available, nga tag 500,000 pesos per slot with 25% interest per annum. So kung doon na mo'y tag 500,000 diha nga wa na gamita, i-remit na din ato nang gamiton og mga 1 year to 2 years aron mapalambo natog samot ang atong simbahan. Wa mo'y 500,000 ay lang san mo ka problema na, ay lang san mo apil-apil para lang na sa dunay 500,000. Inyo man sang problemahon. Sige na, manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Ama, ng Anak, ug Espiritu